Kapobre, it's me, the organic fish. So nindot yun ang natas Pilipinas mga kapobre no kay kung natay mga sakit-sakit na di mga herbal-herbal, kung watay kwartang ikapa check up do natay mga dahon-dahon. So kini nga bayabas mga kapobre kay tungod sa kumatris na gioperahan napamadyogoy mabatyagan bisag duha na kabulan nila bay napadyogoy nabatyagan nga sakit. So, magngulngul. So nagpadala jud ko sa akong amiga og dahon sa bayabas nya. Nagpadala jud ko sa akong amiga so mga 15 days na isukad pagdala niya. So ang akong gibuhat nga di siya malara, ako lang siyang gisud sa rip o giputos og gianam-anam nako niya karon pa ko kasugod ani og kuan mga kapobre og laga ako siyang lingkuran kay may inunura kanang Alinora ba na? Alilonora. O may Eleonora diri, Eleonora mo ng pangalan na, Shiichi. Kung akong ipabukalan ng bayabas unya, ako laging lingkuran mga kapobre para maayo ning akong sakit sa akong matris kay sige lagi ngulngul bisag duha na kabuhan nga nilabay. So mao ni akong gibuhat karon. Mao ra diha mga kapobre ug akong gidadi na sa bathroom ug gilingkuran ako. Mao may giingon nga maayo na lagi ang gawas pero ang sunod ng gulngul pa man. Pero kamo na lang sabot sa akong dagway nga murag gikumot sa iring. Kay kanang dili pa taw ko kapakulay. Di pa ko kapakulay tungod sa akong sitwasyon nga bawal pa magkulor-kulor kay unya pa ko mga 6 months siguro makapakulay or 5 months or after 3 months. So nindot jud paminaw nga duna kay gilingkuran nga tagamtam nga kainit sa imong ilaw sa kon. Muna maingon ta nga sure ta kay gikuha na atong matris pero dili pa taon sure ay mga kapobre lisod jud lisod. Muna nag-antos man sa kasakit pero gidala-dala. Salamat sa inyong pag